karon diri sa Surigao City. Guys, kay Ano ko bayot? Ulok-ulok ka mo diha. Ipa-close ko ang eskwelahan. Kasi ulok-ulok ka mo diha o. Dari na mula. Ang mga taga-lipat na line. Best in double ride pa o. Dali. Ulok ka diha. Ano ka sa sako? Ano layong pa ko. Tama lang isa. Taga-dinagan. Naguna na.